Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagkadungog ni Hesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya niadtong dapita sakay sa usa ka sakayan ug miadto nga nag-inusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-apas kaniya. Si Jesus mikawas sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, hapon na kaayo ug awaaw kining dapita. Busa palakta ang mga tao ug paadtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manlakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila mitubag, 5 rakapan ug 2 ka isda ang among dala. Si Jesus miingon, dad-angari. Unya iyang gipalingkod sa kasagbutan ang mga tao ug gikuha niya ang 5 ka paan ug ang 2 ka isda. Unya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya ang mga paan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an ug gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno ug napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon, walay labot sa ihap ang mga babayi ug mga bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Daghang mga tao karon na stress, ang uban naghikog tungod kay na problema, asag, kwarta nga ipalit og pagkaon nga isustinir sa ilang panginahanglan. Naidaghan kay karon nga sakit tungod aning pagkakuwang sa kwarta, labi na karong pandemic. Kamo, wa pa mo ma-stress diha? Wa mo nagsigig pangutang ron para sa kwarta, para ipalit og pagkaon? Mo nang kusog kay ron ang 5-6. Kay sigig yung inutangay, ang Pilipinas god, ngutang yapunta ngadto sa laing nasod na dato-dato. $1 trillion na guna. Asa na? Pila nang atong utang ron? Basta trilyon na US dollars ang atong utang kay mo lagi na para ipakaon aning mga tao. Si Jesus wa mangutang, wa sad niya palaktang mga tao. Ang 5 ka paan ug 2 ka isda nakapaigo pagpakaon sa 5,000 mga laki ray giihap. So moabot gyud mga 10,000 siguro ka tao. Nabusog pag yun, nasubraan pag yun og 12 ka bukag. Tinuod ni o dili? Dito day mo. Ambot tinuod ba ni? Daghan mga tao mingon adi na tinuod eh. Kuwara man na kana ganing istorya ra man na diha. Murag dili tinuod. Pero kay gi-record man sa Bible, wa man say nituis ani sa katong ang Bible baya niagi biya ni process of scrutiny, gidiscuss, gi-argue pod ni siya, gi-question pod ni sa daghan kay mga tao, pero nakasustinir man hangtod karon sa ato pa tinuod din. Wa man kuha agyon. Sa ato tinuod gyud ni siya. Kay di pa ni tinuod 2,000 years na gud ning gisigihan. Hangtod gyud karon gilantugian man ni hangtod karon. Wa may nisupak anang multiplication. Ato pa tinuod gyud na. Ni ikaduhang basihanan na aday imposibles Ginoo, naawa kusga wa usar gi imposibles Ginoo
ang pag-usab sa iyang desisyon. Nanglitan, kanang imong naong, siya may kadesisyon ana. Bisa kung saan pa di mo siya pugos, di na ginanya usbon. Kanang naong ni mo, basta kanya kong naong. Kaya iyang usbon, wana, iyan ang usab ang iyang kabubuton. So ay gyud hangyo sa mga buta nga gidesisyonan as Ginoo. Ay hangyo ana, anak imong bana o imong asawa. Ayaw nag-usba, ayaw na pag-ingon nga Lord, ilisi ra ning buang-buang dako. Ayaw na kay gihiusan naman mo sa Ginoo. Kanang imong naong sa imong anak, naong sa imong igsuon, ayaw paghangyo nga mga usab na. No. Pero kanang mga buta nga ano bang murabag temporary, murabag occasional, pwede na usbon sa Ginoo. 5 ka pan, 5,000 ka tawo ang mukaon. Iyang gipadaghan ang pan. Kaya di man to niya desisyon nga 5 ka bukpan, maura may available. Nakaroon unsaon man ato ni paghimo aron dili ta mangutang, nya dili sad ta mahutdan. Unsaon man sundo nato sa Kristo. Unsa may unang batasan ni Kristo, naas iyang kasing-kasing ang pagpakaon sa gigutom. Mo ginina siya una ang pagpakaon sa gigutom. Di siya magunahuna ug asa siya kuhag pagkaon, basta pakanon niya ang gigutom. Si Mother Teresa, si Saint Francis of Assisi, mao man ni sila mga kanang nindot kay nga mga santos na pa may daghan, Saint Vincent Ferrer, Saint John Mary Vianney, San Roque, pero kanigin silang duha, si Saint Francis of Assisi ug si Mother Teresa. Nisugod silang alagad sa mga kabos kaayo nga mga gigutom nga mga tao nga wa gid sila magdag pagkaon. Si Saint Francis ning sugod siya siyang misyon nga wa gid siya dahang pagkaon, way kwarta. Biyaan to niyang iyang kuan. Si Mother Teresa of Calcutta, sa akong nabasahan, mo tinuod ba to, $2 ra iyang gida pamliti sa train para musugod siya serbisyo dito sa streets of Calcutta adto mga taong naghigda kilid dan haron iyang pakanon og tagaag gugma. Wa mamatay sa gutom si Mother Teresa, wa sad mamatay sa gutom si St. Francis, gani midako og maayo ang ilang mga community karon. Wa maglisod sa pagkaon. Wa mo makapangutana ana. Wa sila magtrabaho, wa sila magpasweldo, wa sila kita dinhi sige man tag-publish natay mga slot ipamaligya ana. Sila wa gid ana. Pero wa gyud makabsig pagkaon. Nga naman, kay ang naas ilang kasing-kasing, mao ang pagpakaon, ang pagtabang sa mga nanginahanglan. Mao na ganini mag-una sa atong pangandoy, di jud ka mahutdan. At tingin ninyo, kamo mga ginikanan, una-hunaa kanunay nga pakanon ninyo inyong mga anak. Di gid mo mahutdas pagkaon. Pero ang inyo ganing una-huna, ng inyong mga anak, inyong patrabahoon, or inyong palampusog eskwela, aron lang yun, makabawas ninyong pagkaon, mahutdan yun mo. Pakan alam ba? Bisag 12 pa nakabuk imong anak, bisag 15 pa nakabuk, basta ang imong nahuna, pakan o lang na ni mo. Di ginamutdan. Anong tutok mo muna ko? Unsa may nakapahurot, kanang una-una pa-eskwelahon, kinahanglang maunor, kinahanglan yun nga makuan yun, kanang matapnat sir, kanang mga panganduya, kinahanglan yun nga nindot og higdaanan, nindot og balay, unya naagi sakyanan, daghan yung kwarta, kinahanglang nindot ang school nga eskwelahan. Kanang mga butanga nga dili related sa pagkaon, maumay atong ginahuna, mas stress na ta. Anha na mo diya makapangutang, pero kaon lang. Hindi mamumtuos akong isulti. Ikaduha, nganong wag yun maglisod si Kristo, kay bisag unsa ka jutay sa pagkaon, magpasalamat siya sa amahan. Hunahuna ako no, mupakaon kag mga 5,000 ka tawo. Kining atong simbahan, ang suod ani ug mulingkod lang yung tinarong dinhi, 500 ra may suod ani. Kani ba? Seating capacity. Nya pun-ani mo og 4,500. Asa na ka naabot og lingkod? Ha?
to gawas, ngadto pa to kilid. Ug ako'y mo pakaon ana nya gipalingkod na ako sila kay maghuwat akong pakanon. Unya nga akong gigunitan nga pagkaon 5 ra ka pan ug 2 ka isda, makapasalamat ka ako sa Ginoo. Or magsigong Lord, sa ko ba dili kalisudan. Pero si Kristo ang gibuhat og una nagpasalamat. Wa maghuna-huna, mudaghan ba ni? Gipikas dayon ang pan o gisugod og distribute, sigig distribute, wa mahurot. So kanid ang tao magsigig pasalamat sa Ginoo, di gyud mahutdan. Kamo, nakapasalamat na mo ana inyong naong, nga naamoy naong. Kana inigmata ni mo ikabuntag, kapasalamat ka nga na kay naong. Di jud ka mahutdas kalipay nga magtan-aw sa imong naong. Pero kanang tao nga magsigig reklamo siyang naong, kuwang ni daghang isang buhaton, igtan-aw pa lang niya siyang naong, mas stress na siya. Mahurot na yung iyang kalipay, mahurot na yung iyang kalinaw, mahurot na yung iyang contentment. Mupuli niya ang kabalaka, ang kahingawa, ang stress. Kaya di man kamo mo pasalamat. Kamo mga asawa, nakapasalamat mo nga na ang inyong bana. Uy, tanawan ng asawa nga magsigpasalamat sa Ginoo tungod kay naa ang iyang bana, di gid na masuko sa bana. Bisan pag bisyoso, bisan pag mangabit, bisan pag mangulata, ang iya ra jud gipasalamatan ni pang akong bana. Inikulatas bana, salamat Ginoo, ni agid ay koy bana kay pertina na akong bunoga. Mana na siya. Kay wa pa siya bana, di man siya mabunog, di ka pasalamat siya. Ang pasalamat nga na ako'y bana. O, di ba? Tanawa, di ba? Ang uban mo, lingo-lingo na, di ba daan pa dire? Amo na lagi. Di makakamaw mo pasalamat, hurot na yung imong kalipay, hurot na yung imong kalinaw. Di ba? Wagin mo anam to. Morosan ng pagkaon. Tanawa, imong pagkaon, 5 ka pan, naay di anas inyong balay, or nakaibutan lang na to, di na ng pan, kaya di mo ng pan. Ting paniod to, ang imong kanon, usara ka kasirolang gamay, Nya nasa kay sudan jutay. Kay para ra gyud ninyong 3 ka buok members pamilya. Naa may 30 ka tawo, 30 ka tawo na imong silingan na ngayong pagkaon. Unsa man? Manghatag ka dili. Nya wa na kay lungagunon, wa na gyud, purot-purot na sa gyud. Unsa manghatag dili. Og manghatag ka, di ka mahutdan. Pero bing ka, giga gud, paigo ra na mo. Mo daw pangitaw mo tuglain, hutdan dayon ka. Lagi. At tingin ninyo, iguli. Hatagin ang tanan yung silingan nga gigutom. Di ba uma, wala dyan kay bugas. pero, di ka gool. Wagi ka gool. Ang imong batio no, kalipay. Nya ang Ginoo dayon, muhatag dayon nimo sa daghang grasya. Nya mingon ka, unsa man ni? Milagro. Murag milagrohan ay. Dinibita sa atong parokya, pila ra may manghatag din hig donasyon. Niya nga atong project din niabot na nighapit mo 30 million. Pila ra may manghatag og donasyon ug magsaligid ta ni. Kani ba karong nanimba ba? Ug mo gini saligan, maratol ta Di ba? Pero kay ni-relax ang atong tumong kay makuanta atong ning himuon kay kayuhan man ni simbahan. Uy, naay gipadang Ginoo nga wa na to mailhing nga mga tao. Daghan kay sila. Nakaron dako na kaitag na ning abot na gutog pila na to mga hapit na mo 40 million ang nadawat na tong donations dinhi. Pero 40 sa natong daghan na gihatagan. Abot na sa mga 3.8 million o 9.8 million ang atong nahatag ng mga charitable works ngadto sa nagkalain-lain ng mga panginahanglan. So kining niya nagpamatuod lang nga naglisod ta dinhi pero nakapanghatag ta. Nya kay nang hatag man ta, wasad mahuddi ang Ginoo siging hatag nato. Hangtod karon. Wa mapuli ay. Awa mo kay bawang ipon. Nya nga stress ta din Ako na stress kog pangita ng kwarta. Wasad. Relax ra.
Nya naay kwarta, naarasan. Kamoy nang hatag, usahay. Sakto ba? Pero may kuwang. Pero nga nung ma-stress man ta, ang Ginoo mo yung provide. Unay nang hatag. Mao sa niyang pamaagis Ginoo. Dili tingali actual na multiplication, pero gi-multiply ang atong kaning gitawag og gugma sa paghimo sa atong simbahan o sa mga katawhan nga makatagamtam sa ilang panginahanglan. Gi-multiply sa Ginoo kay dako man tagugma. Dako man tagugma. Oh. Ang uban gay ma-stress o mag-ilis lang ani lingkuranan, kanilang tanan natong lingkuranan. Makakita ka ani, makaingon, no, yaw ni pila may gasto ani. Ana, tag 22,500 guna kada usa. Nya pila nakabuktanan. Makaingon ka, "Lo, asam to ani kwarta?" Pero kita din easy lang. Sige lang tag dupa-dupa, ana. Nahimo ra. Nga naman dako kay tagugma sa paghimo sa mga butang nga makaayo sa katawhan dili sa atong kaugalingon. Di ta magsigig kwenta pila nay atong nahatag, gakwenta lang ta pilay gugma nga atong gikinahanglan para pagpanindot sa atong simbahan ug sa katawhan. Munang hapit sa takadabuan, siging hatag anang tag 5 kilo rice ngadto sa atong mga kaigsuonan na naglisod in town sa ilang pagkabutang. O kani mga butanga ako ning gisgutan tungod kay dinhi mismo sa atong parokya gipakita sa Ginoo ang pag-multiply sa gamay kay natong kapasidad aron mohimong dako ug mohimo niining gitawag nato og kalambuan na usahay makaingon ta murag imposible mang mahitabo pero nahimo mang posible. Ang Ginoo lagi mo mulihok, wa pa jud kay stress, malipayon pa jud ka, nya kanunay pagyug naa. Duha ra jud gikinahanglan gugma sa pagpanghatag o pagpakaon o ang kanunay pagpasalamat sa Ginoo sa gagmay o sa dagko nga mga grasya, dili ang pagsigig reklamo. Tanawa diri sa unang pagbasa, siging reklamo, nakaingon os Moises, patya na lang ko Lord. Kapoy ba aning mga tawhana? Siging reklamo, siging reklamo. Nakaingon lagi ang leader, patya na lang ko Lord. Puslan mga ingon ani, may mga anak ni nako mga animal dagko. Patya na lang ko ana. Kay reklamador man makapastress gining reklamo Halingi anay mong tupado. Ngaing na ganahan kay ko sa imong naong. Di ba mula mugaan din na iyang dughan. Ina ganahan kay ko sa imong naong ana. Pero moingon gani ka, unsa man ang naong nimo kabati na ana. Mas stress dayon. No? Ni manindog na ta mga nindot og naong.